Shout out ko ni Ate Jinke, unsa si Kuan di ay si Mikmik di ay nanay uyab-uyab. Na si Mikmik Ate Jinke, shout out ko ni mo unsa si Mikmik ari nang nagkakaon malipayon kay naa ko si Nico. Na si Nico to, di ba silang lang. Si Alsay magbuhat jawa-jawa. Pagka dito si Alsi kay lami mo TikTok. Yahoo! Mo TikTok. Guys, it's me Gids King Ayon and welcome to my YouTube channel. And today is December 7. So, fiesta sa amo sa Katigbian. Unja, ang among fiesta is kinamingawan kaadyo. Kay lockdown man pero nago po tago-tago. Unja, nagya po ko mga bisita pero mga kay gagawan rapod na ako are na taga-baang baja. Kami-kami raman sad are. So, nangaon na sila. So, awa silang videohan. Yan na nga on. So happy fiesta Immaculate Conception. Sana maging normal na sunod kaya aron makapista na tago-tarong. Aron wala tago-tago ba. Pero nago po may handa po gamay, nagmay ra pod. So ato sa napidyohan ang atong mga bisita. Nga na nga. Damo ko vlog manggod. Ana ra gud mo nangaon ko. Unsa na ang mga igagaw ra man pud yung bisita. Nga mga salin-salin na pud nilahan. Naabtan. Pangaon na lang mo na kay mag-vlog ko gamay kay ako ma-upload. Na si Nico, malipadyon si Nico kalingaw sa mauban yung mga gagaw kay Bao kinsay kaya ngayon ang isa tinawa. Ikaw Mek? Shout out ko ni Ate Jinke, unsa si Kuan di ay si Mikmik di ay nanay uyab-uyab. Na si Mikmik Ate Jinke, shout out ko ni mo unsa si Mikmik ari nang nagkakaon malipayon kay naa ko si Nico. Na si Nico to, di ba silang lang. Si Alsay magbuhat jawa-jawa. Kay pagka dito si Alsi kay lami mo TikTok. Maju mo TikTok. Yan kita potong baji nga kauban ni mo atong nga giya. Duha. Kaya taga palilihan. Okay? Ibuyak kita potong lima. Sumbong mo ba yan, be? Si Bel, si Isa sa masihan. ano sa mani? Hindi mo kumbot mo ba yan? Isa man din. Ex-mantis ka. Isa nga. Wala ka na liha. Wala ko ibayan. His. Uyab dyan si Brian ha. Mao. Sa karon manung na pud sila Ate Lisa. Human nila ani manung ni sila Ate Lisa. Laro-laro ra sila kana ilahang wa kay laro-laro ra man ni. Laglaag ra. Si Dudong nawa naman si Dudong lagi nahubog na ba to. Ano na po kung masayad kaya para makita mo silang lang. Wala si Rinal. Oo na, bukok na ulit ito. Masarap dan sinami pagkita naman pa. Stand up pa. Yan. Tayo. Lahi-lagi na ni si Sasa. Sila ninjo na ay no. Wag anak dikirin. Ano ba tayo namin sa Nico?
Ay, mauli din mo. Pinaghanap ko ka. Naghanap mo. Iya, di ko. Yung sa ito na. Naghulam-hulam, hilom-hilom na si lang-lang. Jesus. A few moments later. Ano, kumiklik na doon naga. Dinitin. Sus. Uwa. Dunggot. Basta ma'am. 5. Ay, size. Uy, luto, makmak. Ay, di kayo pwede na. Kanang iyan. Nahurot, manday ko nagsuda nila. Makamin. Dagan na tao kapon. Ha? Jamu na galing. Guys, sabaw ko. Paksing, uli. Ang gusto paksing. Wala sila kita. CCTV eh. Nanikule, ano yung Nikule? Dito kami na sige, labas ko yung alas 10 kami na banaw. Suba, suba. Suba. Buwan, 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 buwan. Hindi pa isa. A few moments later. So guys, naman na sila pangaon adto sa kusina unja. Ngita na po ko gahong i-vlog drone. Nung nakitaan man ari si Nico gahuwat-huwat sa mga baji. Kinsa man sa imuha to ni? Kinsa man sa imuha to? Sino ang mas matimbang sa iyong puso? A. Lang-lang. B. Mek-mek. C. Shena.
D. Brian. Abangan kung sino sa kanilang tatlo ay napaday upat ay si Elsie. Maimo anak si Kuan. Langlap. Brian po, nanguwag po taman-taman kay uyab po tayo pupunto ni Isa. Asa uyab di mo ito katanggan si host? Igor ako no? But-but. Mingaw, pistahan na. Wa na magkukulisudan lang Carmen. Kaya pa nga hindong magod si mama to si Adelina, wala na si Adelina nakakaon. Kaniha? Yan mo naman kukuno. Daghan siya tawag hapon. Ah,